pagpamaya sa Dios dito sa langit. Magampo kita, O Dios nga makagagahom, among kalauman ug kusog, kun wala ikaw wala kami mahimo. Tabangi kami sa pagtuman sa imong mga sugo ug pagpahimot kanimo sa among mga buhat ug tinguha. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan.
Kinutlo, gikan sa ikaduhang basahon ni Samuel. Giingnan ni Nathan si David, ikaw mao ang tao, ug ania ang pulong sa Ginoo, ang Dios sa Israel. Gilihugan ko ikaw aron maghari sa Israel, o giluwas ko ikaw sa kamot ni Saul. Gitugyan ko kanimo ang gingharian sa imong agalon, ug ang iyang mga asawa. Gihatag ko kanimo ang banay sa Israel ug ang sa Huda. Kung jutay pa kini alang kanimo, dugangan ko pa kini. Nganong mumantagda ang akong pulong ug maumay imong gibuhat ang dautan sa akong atubangan. Ipapatay mo si Uriah dito sa gubat ug giilog mo ang iyang asawa. Busa, dili mo biya ang espada sa imong balay, kay imo man akong gitamay, o giilog mo ang asawa ni Uriah. Mingon si David kang Nathan, nakasala ako sa Ginoo, o giingna ni Nathan si David, gipasaylo usab sa Ginoo ang imong sala, o dili kaniya patyon. Ang pulong sa Ginoo. Ginoo, pasayloa ang kasaypanan nga akong nahimo. Bulahan ng tao, kansang kalapasan gipapas, kansang sala gitabunan. Bulahan ng tao nga wala masayngli, sa Ginoo sala kansang espiritu walay kasalanan. Ginoo, pasaylo ang kasaypanan. Unyagil ako ang akong sala kanimo, ang akong kalapasan wala na ko ilimod. Mingon ako, itugyan ko ang akong mga sala ngadto sa Ginoo, ug imong gikuha ang akong sala. Paglipay kamo diha sa Ginoo, ug pagsadya kamong mga matarong. Pagsadya kamo tanan, mga matarong ug kasing-kasing. Kinutlo, gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Galacia.
Apan nasayod kita nga ang tao isipon sa Dios nga matarong pinaagi lamang sa iyang pagtuo kang Hesukristo ug dili sa pagtuman sa balaod. Kita usab nagtuo kang Kristo Jesus aron ang Dios mag-isip kanato nga matarong pinaagi sa atong pagtuo kang Kristo ug dili pinaagi sa pagtuman sa balaod. Kay walay tao nga isipon sa Dios nga matarong pinaagi sa pagtuman sa balaod. Kay kun ipasikad nato sa balaod, ako patay na. Gipatay sa balaod mismo aron magkinabuhi ako alang sa Dios. Gilansang ako uban kang Kristo didto sa cross, busa dili nako ang nabuhi kun dili si Kristo nga ania kanako. Og kining kinabuhi ko karon, akong gikinabuhi diha sa pagtuo ko sa anak sa Dios nga nahigugma kanako ug nagpakamatay alang kanako. Wala ko isalikway ang grasya sa Dios, kay kun ang tao isipon sa Dios nga matarong pinaagis sa balaod, nagkahulugan kini, nakawang lamang ang kamatayon ni Kristo. Ang pulong sa Ginoo. Palaanon ta ang Sanctus nga Ebanghelyo, palimanindo ang tanan. Manaka ninyo. Kinutlogikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Unya may usa ka Pariseo nga midapit kang Hesus sa pagpangaon. Busa miadto sa Hesus sa balay sa Pariseo og nakigsalo kaniya. Niadtong lungsura may usa ka babae nga daotag kinabuhi. Sa iyang pagkadungog nga sa Hesus nagkaon dito sa balay sa Pariseo, miadto siya dala ang usa ka tibod nga alabastro nga puno sa pahumot. Samtang diha siya sa luyo ni Hesus dapit sa tiilan, mihilak siya og nahumod sa iyang mga luha ang mga tiil ni Hesus. Unya gipahiran niya sa iyang buhok ang mga tiil ni Hesus o gihagkan o gibubuan sa pahumot. Sa pagkakita niini sa Pariseo nga nagdapit kang Hesus, mingon siya sa iyang kaugalingon, kung kining tawhana tinuod pa nga propeta, makailaon ta siya kung kinsa kining babae nga mahikap kaniya ug unsa kadautan ang iyang kinabuhi. Apan mingon sa Hesus kaniya, Simon, aduna ako'y isulti kanimo. Si Simon mitubag, sige magtutudlo, sultihi ako. May duha ka tawo nga nakautang og usa ka tigpahulam og kwarta, mingon sa Hesus. Ang usa nakautang og 500 ka dinaryo ug ang usa 50. Apan kay silang duha dili man makabayad, gipapas na lamang ang ilang utang. Karon kinsa man sa duha ang labaw nga mahigugma sa nagpahulam kanila. Sa akong hunahuna mitubag si Simon, kadtong dakog utang, husto ang imong tubag, matod ni Hesus. Unya milingi siya sa babae ug mingon kang Simon, nakita mo ba kining babae? Mianhi ako sa inyo ug wala mo ako hatagig tubig aron ihugas sa akong mga tiil. Apan gihugasan niya ang akong mga tiil sa iyang mga luha ug gipahiran sa iyang buhok.
Wala mo ako hagki sa imong pagdawat kanako, apan nagpunay siyag halok sa akong mga tiil, sukad sa akong pag-abot. Wala mo hisuig lana ang akong ulo, apan iyang giagwahan ang akong mga tiil. Busa sultihan ko ikaw, nga ang dakong gugma nga iyang gipakita, nagmatuod nga gipasaylo na ang daghan niyang mga sala. Kinsa kadtong gipasaylo sa diyutayng mga sala, nagpakita og diyutay lamang nga paghigugma. Unya giingnan ni Hesus ang babae, gipasaylo na ang imong mga sala. Ug ang uban nga didto sa kan-anan miingon silang kaugalingon, kinsa ba kining tawhana nga nagpasaylog mga sala? Apan miingon sa Hesus sa babae, ang imong pagtuo nagluwas kanimo, pauli nga malinawon. Wala madugay miadto sa Hesus sa kalungsuran ug sa kabalangayan, nagwali sa maayong balita mahitungod sa gingharian sa Dios. Mikuyog kaniya ang napulog duha ka tinun-an ug pipila sa mga babae nga naayo gikan sa daotang mga espiritu ug sa mga balatian. Sila mao si Maria nga ginganlag Magdalena, nga gikan kaniya gipagula ang 7 kayawa. Si Juana ang asawa ni Kusa nga opisyal ni Herodes. Si Susana o kapidaan pang mga babae nga mitabang kang Hesus o sa iyang mga tinun-an pinaagi sa ilang katigayunan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mga igso, nakadungog na ba mo sa istorya bahitungod niadtong usa ka tawo nga kawatan og cookies? Tingali ang uban nakadungog na o ang uban wa pa. Kadtong nakadungog na mo review ta sa istorya o kadtong wa pa atong paminawon. Nakuha na ako kining istoryaha sa usa ka pari nga langyaw. Di ako ni usa ka babae nga nagpaabot sa iyang flight dito sa airport. Unya nakahukom siya nga mupalit og usa ka putos nga cookies aron iyang kanon samtang naglingkod og nagbasa sa libro dito sa airport lounge nga nagpaabot sa iyang flight. Og pagsugod na niya basa sa libro, nakamatikod siya nga dihay lalaki sa iyang tapad nga misugod usab og kuha og cookies nga ilang gitaliwad-an sa ilang paglingkod. So ang laki, ang cookies ug ang babae. Unya dili gusto ang babae nga magahimo siya kasamok. Busa nagpadayon lang siya sa pagbasa, kuot sa cookies, unya tanaw sa iyang relo sa oras. Ug samtang nagpadayon og kaon ng lalaki, nagkaanam ang babae og gibati siya kalagot og kapungot ug miingon siyang nahuna, sus, ug di pa ko maayuhon nga pagkababae o pagkatao, ganiha ra gyud ning tawhana na black eye. Ako na gyud taning gisuntok kawatan nga dako. O kada usa ka cookies nga kuhaon sa babae, mukuha po og usa ang laki. Mura silang nag-asod og kuha. Unya sa dihang usa nakabuok ang nahabilin, naghuna-huna og naglibog ang babae kung unsa ka himuon aning tawhana nga usa namang buok nahabilin. Og unya mipahiyom ang lalaki og nagkurog nga mikatawa og iyang gikuha ang usa ka cookie. Iya kining gipikas ug iyang gihatag sa babae. Unya tungod sa kalagot gilabni sa babae ang tunga sa cookie ug naghuna-huna, nakaako pag yun ning kawatana. Wa gyud magpasalamat. Unya nangagho ang babae ug nagalagot. Apan iyang gilagnot ug iyang gikaon ug nahupay ang iyang kalagot tungod kay gitawag naman ang flight para niya nga mo check-in ug mulinya na didto sa gate. Ug karon iyang gikuha ang iyang mga butang ug mipadulong siya didto sa gate nga wa na gyud niya lingia ang iyang gikapungtan nga tao nga mikuha ug mikaon uban kaniya niadtong mga cookies. Ug pagboarding na nila dito sa eroplano, sa dihang iya nang gipahiluna ang iyang mga baggage dito sa taas, iyang gikuha ang iyang libro aron mo padayon siya sa pagbasa. Ug sa dakong kakugang nakita niya ang iyang cookies nga puno pa didto sa iyang bag.
ug didto nakaamgo siya nga cookies di ay tos laki ngang iyang gikaon o iyang gisawan. Kaambakon na unta gyud siya sa eroplano, pero wa naman diha ang laki ug miingon siya siyang kaugalingon, dili di ay ako o ang lalaki mo ang kawatan. Ako di ay ang kawatan. Ako di ay ang tao o ang babae nga walay batasan. Kadto di ang lalaki nga dili mapasalamaton nga akong hunahuna. Ako di ay kadtong tawhana ang dili mapasalamaton. Mga igsoon, kining maong istorya nagapahinomdom kanato sa atong nadungog nga ebanghelyo karong Domingguha. Nga kasagaran mahitabo nga ang magtudlo, the accusing finger, kita nga motudlo mao hinuoy mahimong guilty. Kita nga mo reklamo usahay mao'y mahimong akusado ug nahimong sadaan. Mabitan ni gingon sa uban, ayaw gyud pagtudlo ug moingon mo ana tungod kay usa ang imong gitudlo, ang tulo mitudlo diha kanimo. The accusing finger. Diha sa atong istorya ang babae nagatuo nga maayo na gyud siyang tao ikumparar niya atong laki nga iyang gikatapad didto sa airport. Sa katapusan iyang nadiskubrihan nga siya maoy walay batasan, siya maoy dili mapasalamaton ug ang lalaki maoy mahigalaon. Sa atong ebanghelyo ang Pariseo nagatuo nga siya insakto ug nga siya matarong nga pagkatao, nga siya angayan sa pagpakig-uban kang Hesus ug nga ang babay usa ka makasasala dili angay mahiduol ug dili angay makit-an ni Hesus. Ug sa katapusan sa Hesus may pakita sa matag usa kanila kung asa sila nahisakop ug nga ang babay nakit-an nga maoy makatarunganon ug labaw ug angayan sa pagpakig-uban kang Hesus kaysa Pariseo. Nganuman nga mahitabo maning ingon niining mga butanga, kini tungod kay mas masayon ang pagpaminaw sa ubang mga tao kaysa atong kaugalingon kon maghagok ta. Diba? Mas makadungog padas uban maghagok kaysa kay kanato. Sayon sa pagnotisya o pagkakita sa sayop sa ubang mga tao kaysa pagpakabuta sa atong kaugalingong mga sayop. Ang mga bantugang mga tao sa Ginoo, ang tanan, walay exception. Mga tao nga nasayod o nakamatikod sa ilang kaugalingong kakulangan o nga dili na sila matingala pa sa mga kakulangan nga nahimo sa ubang mga tao. Ang mga tao nga malipay sa pagpanaway sa uban, nagalimbong sa ilang pagkakulang sa kahibalo sa ilang kaugalingon kung kinsa sila. Sa katapusan ilang madiskubrihan nga sila di ay mao ang tinuod nga kawatan og cookies nga ilang gipasangil sa uban nga maoy nangawat. Apan unsa may sayop, balik ta sa ebanghelyo, unsa may sayop ni adtong Pariseo kun ang babae usa ka babae nga nagbaligya sa iyang dungog, asa man ang babae na sayop. After all, human sa tanan nga yang gisulti mahitungod sa babae, tinuod man ang gihimo sa babae nga siya usa ka dautan nga babae. Of course, ang babae usa ka makasasala. O gani wala man moingon sa Hesus nga ang babae dili makasasala. Sa Hesus moingon lamang nga ang tao, ang Pariseo makasasala usab, gani mas makasasala pa niadtong babae. Mianhi ako sa inyo og wala mo ako hatagig tubig aron ihugas sa akong mga tiil. Apan gihugasan niya ang akong mga tiil sa iyang luha ug gipahiran sa iyang buhok. Wala mo ako hagki sa imong pagdawat kanako apan nagpunay siya halok sa akong mga tiil sukad sa akong pag-abot. Ang problema god niadtong Pariseo mao ang iyang hunahuna o ang iyang panabot kung unsa ang sala ug ang kabalaan. Kaya alang kaniya ang babae usa ka okasyon sa pagpakasala, the occasion of sin, nga kinahanglan alikayan sa mga tao, sa labi na sa mga tao nga Dios nun. Usahay ingon ana manggod natong hunahuna nga kinahanglan kining mga tawhana dili mahiduol niining mga makasasala. Kinumdum ko sa lang istorya usa ka higayon ni ana, di usa ka pari nga na-assign sa usa ka parokya. Unya nakit-an ang maong pari
nga migawas gikan sa usa ka building nga nabantog nga gipuy-an sa mga babay nga nagabaligya sa ilang dungog. O dihay nakakita nga parokyano nga photographer gikudakan o gikuhaan dayon sa hulagway ang maong pari o gipaprinta diha sa newspaper. Pagkasunod adlaw, ang grupo sa mga parokyano naghimo og petition letter ngadto sa ilang obispo nga kinahanglan papahawaon kining maong pari sa among parokya. Kinahanglan nga walay pari nga makit-an nga masud o gawas niya ng maong building. Mao kana ang sulod diha sa ilang petition letter. O gipatawag ang pari dito sa buhatan sa obispo sa diocese. O diha ang obispo nagalingkod sa ilang luyo ang chancellor o ang vicar general. Misulod ang pari nga kalma kaayo nga miduol samtang hait kaayog tinanawan ang obispo o ang chancellor o kadtong vicar general. Suko kaayo ang ilang panagway. Unya hapit na gani nga di magpahalok sa kamot ang iyang obispo. Sa pagkatinuod wala angay kadtong maong pari diha sa ilang diocese tungod kay usahay mao'y magada o gubot ang pari sa ilang diocese. Basta nalipay ang obispo, nalipay ang chancellor o ang vicar general nga aduna sila'y ikasagpa nga salaod sa maong pari. O wala gani nila palingkura ang pari pagsud sa opisina. Mingon dayon ang obispo, kita kaning piktura, Father? Nya mitanaw ang pari, mingon ang obispo, makausa, makaduha, unsa maning bildinga ning imong gigawasan nga suko kayog tunada. Nya mitubag ang pari nga mipahiyom, hey bishop, building ni balay ni sa mga babay nga nagbaligya sa ilang dungog. Nagunsa man kadidto, mibisita ko sa akong parokyano. Mibisita alas 11 hapit na sa tungang gabi. Nya mitubag ang pari nga kalma gihapon, mao man kanang panahon nga mitawag ang akong parokyano. Unya gibati nimo nga obligado gyud kang moadto anang orasa. Mingon ang pari, bisag unsang orasa, bishop, bisan pag lapas na sa tungang gabi, kun manawag ang akong parokyano, ako gyung adtuon. Nya nagunsa man ka didto. Ay kung ingna nga nagtambag ka, nagahimo kag mga espirituhanon nga mga buhat ngadto niya ng balay, dala nga kantalita ang iyang pagpangutana. Mingon ang pari, no bishop. Nagunsa man ka didto, nagahatag ko sa katapusang sakramento sa simbahan. O gani akong gisaulog pagkaugma ang iyang misa sa paglubong. Og miuban ko sa sementeryo aron sa pagtunod ngadto siyang lubnganan nining usa ka babay nga makasasala nga nagbasol. Naabay reklamo, bishop? Wa katingog ang obispo, wa katingog ang chancellor og ang vicar general. Wala na reklamo. Og miingon lamang ang obispo nga nagkahinay, kinahanglan magamping ta nga di ta makahatag og daotang ehemplo ngadto sa uban. Si Jesus miingon, kinsa kadtong gipasaylo og dako nahigugma usab og dako. Ug wala nagyoylaing gisulti. Hilom na kaayo sila dito sa opisina sa bishop. Mga igsoon sa Jesus mikurihir sa Pariseo diha sa tong ebanghelyo. Dili ang imong gilikayan mao importante, ang imong pagabuhaton mao ang labing mahinungdanon. Ang Pariseo tingali naglikay sa okasyon sa sala, apan wala siya gihimo alang sa panginahanglan ni Jesus. Si Jesus midawat sa gipakitang gugma sa babay sa gawas external show of love. Isip maoy klaro nga timailhan siyang pagtuo diha sa iyang kinahiladman. Inner faith. Your faith has saved you. Go in peace. Ang imong pagtuo nagaluwas kanimo pauli nga malinawon. Kining praktikal nga kasabutan tali sa babay ug ni Jesus mao'y nakalahi sa babay ug niadtong Pariseo.
Giunsa man nato paggamit ang atong pagtuo diha sa praktikal nga pagpangalagad alang niadtong mga nagkinahanglan. Ang Ebanghelyo karon sa pagkatinuod usa ka maayong balita sa tanan nga nagpaubos. Pinaagi sa mga maayong tao nining kalibutana, nagapaubos aron sa pagbaton o paghupot sa panig-ingnan sa kabalaan diha sa panimalay sa Ginoo. Si Jesus nagapasalig kanila nga si tinud-anay sila haduol sa kasing-kasing sa Ginoo kaysa mga nagaakusar kanila. O kadtong susama sa Parisiyo nga mibati nga si Jesus alang ragayod kanila by birthright tungod kay nagtuo man sila nga ang katungod nila sukad pagyud sa ilang pagkatao. Ang maayong balita alang kanila karon simple ra kaayo, pagbantay kaysa katapusan imong makaplagan nga ikaw ra di ay ang kawatan sa cookies sama sa atong unang istorya. Sa dili pa ko malimot ug aron walay magbagutbot, let me extend my most sincere thankful prayer to all fathers nga niya karon dinhi sa atong simbahan sa atong pagpasidungog sa Father's Day. Magampo kita sa tanang mga amahan aron nga magpadayon sila sa pagkamatinud-anon sa ilang mga tulubagon diha sa ilang pamilya. Magampo kita nga ang Ginoo mohatag kanila og dugang pangkusog, moral o spiritual nga ilang gikinahanglan nga mamahimong mga maayong role model ngadto sa ilang mga anak ug nga ang mga anak magatahod ngadto kanila. Ug ngadto sa mga anak nga nawad-an og amahan tungod sa panagbulag o tungod baka sa kamatayon, hinaot nga ang langitnong amahan kanatong tanan mupakita sa iyang panalangin ug paghigugma alang sa paghulip sa kahaw-ang tungod sa pagkawala sa langitnon o sa atong yutan-on ug mahikap nga amahan. Usa ka gabi ang amahan nakadungog sa iyang anak nga nagampo. Mingon ang anak, "Dear God, make me the kind of man my daddy is." Unya, later that night, ang amahan usab nagaampo, "God, please make the kind of man my son wants me to be." Ginoo, himua akong usa ka matarong matang sa tao sama sa akong amahan. O pagkahuman ng amahan usab mingon, "Ginoo, palihog himua akong usa ka matang sa tao nga gusto sa akong anak." Nindot kayo kining pag-ampo in English ng Hinon nga akong iampo o akong i-share kaninyong tanan alang sa mga amahan. Dear Lord, thank you for our Father. We celebrate the man who gave us life and all fathers who have helped us along the way. Bless them for teaching us to live in the faith, ministering to our spiritual needs, working to make our life easier, befriending in us or us in good times and in bad times, praying and sacrificing for us and for protecting our welfare. Heavenly Father, pour down your graces on these devoted men and hear the prayers dedicated to their honor. Amen. And happy Father's Day ngadto sa mga amahan. Palihog manindo. Nagatuo kami sa usa ka Dios, ang amahan nga makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Jesucristo ang bugtong anak sa Dios, gianak samahan sa wala pay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, batuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod, gianak dili binuhat usag kaniya samahan. Pinaagi kaniya nga himo ang tanan. Tungod kanatong mga tao galang sa atong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit, sa lalang sa Espiritu Santo. Nahimo siya nga may lawas, gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tugod kanato gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Naganto siya namatay ug gilubong. Sa katulong adlaw na banhaw siya aron matuman ng kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo samahan. Mubalik siya nga mahimayaon
aron paghukom sa mga buhi ug sa mga binatay, ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ug ang maghatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa mahan ug sanak, dungan sa mahan ug sanak, gisimba siya og himaya, ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa kabunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay o sa kinabuhi sa maabot nga kalibutan. Amen. Magampo kita ngadto sa Dios nga atong Amahan, nga mihatag kanato siyang bugtong anak nga si Jesus, aron mamahimong atong igsuon og manunubos. Ug moingon kita sa matag pagampo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Nga ang simbahan mamahimong tinubdan sa kalinaw, pasaylo ug paghigugma, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Nga ang mga kanasuran makat-on sa pagpaubos, aron atong makabuot ang tiunay nga kalinaw, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Nga ang mga makasasala makabig ug mobalik sa sakramento sa pagpakighiuli, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Nga makabaton unta kita sa bertod sa pagkamapawsanon, aron makaalagad kita sa Dios sa timos nga paghigugma, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Nga ang mga nangamatay makadangat na sa langitnong pinuy-anan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Amahan, gihatag mo si Jesus isip bayad sa among mga kasalanan. Baguha ang among mga kasing-kasing, ug liguna ang among pagtuo pinaagi ni Kristo among Ginoo.
Mga igsoon, pagampo ka mo aron kining ako o ang inyong sakripisyo dawato dunta sa Dios nga amahan makagagahom sa tanan. O Ginoong Dios, nining panog binog ihatagan mo kami og kalano na lang sa lawas ug sa kalag. Ang santos nga misa magbagon ta sa among kusog ug maghatag kanamo og kayo sa kalag ug lawas. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaka ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga mahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kaysa dakong kaluoy gihigugma mo gayod ang kalibutan sa ingon nga imong gipadala nga among manunubos ang imong anak. Imo siyang gipadala nga tao sama kanamo hinuon hawa sa sala aron imong higugmaon dinhi kanamo katong imong gihigugma diha kang Kristo. Giusikan namo ang imong mga gasa sa grasya pinaagi sa among pagsukol apan nahiuli kini kanamo pinaagi sa pagsugot sa imong anak. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog silang walay hunong nga pag-awit. Santos garikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug mingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana kay kini mo nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug mingon. Dawata kini Panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mo ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo galang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo naman. Si Kristo naman. Si Kristo. Si Kristo. Siya. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesucristo nagahalad kami kanimo amahan nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo.
Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco among Santo Papa, ni Christian Vicente among obispo sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nga na kanimo makagagahom nga amahan. Diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Pangayoon ta sa atong amahan, nga pasayloon ang atong mga sala ug dadon kita niya sa pagpasaylo kanila nga nakasala kanato. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Ipakita ta ang panaginig sunay, ang panagdait manaa.
kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Palihog Manindog. Magampo kita, o Ginoo kining Eucharistia at timaan sa kahiusa, makapadangat unta dinhi sa imong simbahan sa matuod nga kahiusa ug kalinaw, kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Palihog manglingkod alang sa mga pahibalo. Pahinumdom alang sa tanang mga lay ministers ang atong installation, pagahimuon sa dili pa ang final blessing sa second mass from LLM President. Pahibalo usab sa tanang mga altar servers, palihog og tan-aw sa inyong bag-o nga schedule sa bulan sa Hunyo. Salamat. Happy Father's Day. Basig mo ingon mo, same to you, Father. Atong daygo nagpasalamatan ng Ginoo, pinaagi sa masipang pakpak. At usab nga pasalamatan ang pasahero nga nangayog cookies. Atong pasalamatan si Father Dodong, atong presider sa Santos nga Misa karon, ato siyang tagaan sa masipang pakpak. O usab ang atong mga lay ministers, ang atong mga altar servers, ang atong mga seminarians, ang atong sponsor sa misa, ang Josephinians, ang atong nindot nga choir, silang tanan atong tagaan sa masipang pakpak. Mga igsuon, ayaw mo katingala, aduna kitay bisita nga seminaryan nga magpuyo tingani pipila ka mga bulan dinhi sa ato nga parokya.
Kini siya si Seminarian Agapito Viudor, taga Inabanga, Bohol. Unya nahuman na siya sa iyahang pagtungha sa teolohiya. No? So kulang na lang siya og ordinasyon aron mahimong diakono, unya ini kahuman mahimo dayon siya nga pari, no? So gi-expose lang siya dinhi sa ato ang parokya sa Hagna ug mainito nato siyang gidawat atong tagaan sa Masipang Pakpak. Ang iyahang angga Budes, no? Dili Biudo, Budes, no? Kay Biudor man ang iyahang apelido. Manginaot kita nga magmalipayon siya dinhi. Adun ako ibalita, tingani ang uban nakabalita naman ninyo, dili kayo ni siya kaayo makalipay kanato, in fact makasubo kanato. Ang atong kanhiay nga padrikora, si Reverend Father Silvano Evangelista. We fondly called him Vanix, no? So daghan man sa inyo dinhi, nahinumdum pa niya, ilabi na itong medyo edad-idarana, no? Mga higala po ni Father Vanix. Na-assign siya sa atong parokya 1992, kutob 1996, no? Nakauban ko niya pagpangalaga dinhi usa lang katuig sa 1993. Pero si Father Vanix mga igsuon mi taliwa na ngadto sa laing kinabuhi sa iyang pangidaron sa 63 anyos, no? 61? 59 pa. 60 siya. Aw sayop day ko lisod ning insik kay di ka mamukwenta 59 day ko no so bata pag yung kaayo si Father Vanix, pero ang iyaha manggod nga na sakit man siya sa diabetes o niya angtod nga mi complicate sa iyahang kidney, no? So niadtong milabay nga pila ka adlaw mitaliwan siya dito sa ospital sa Holy Name University. Ang iyahang haya mga igsuon tuwa sa ilang panimalay sa Talibon. So in kaso lang si ganahan kamo, in fact akong gi-encourage kato mga higala ni Father Vanix mo dua mo dito sa iyahang haya sa Talibon, di sa iyahang balay. Unya ang iyahang lubong karong umaabot Sabado, no? Alas 10 sa buntag ang misa dito sa Cathedral sa Talibon, no? So kato mga pundok, mga kapunungan, basi ganahan mo mag-organize, mangadto mo dito mag-appeal o mabisita ni Father Vanix, no? Unya mga igsoon, katapusan ako nga pahibalo, karong umaabot nga Sabado gihapon, pero alang lang ni sa mga voluntaryo nato sa paghimo og balay, aduna na po'y kita'y laing balay nga tabangan. Alas 6 sa buntag, magtapo kita dinhi sa atong kumbento. Magdungan kita pagpangadto sa maong site. Ang sunod nga tabangan ana gihapon diha sa baryo sa Pangdan. Basin matingala katong uban nga bag-o pa man sa Pangdan, ya mobalik na pud sa Pangdan. Dili lang kita mag selos, no, kay ato man yung paningkamutan nga ang manginahanglan tabangan. Pero naa kitay committee nga mag-prioritize aning tanan, no? So ang unahon pagtabang kadtog yung mas labing nang inahanglan sa tabang. So i-prioritize kini. So sa sunod sa Pangdan gihapon, pero sa sunod ana adto na pud sa Alihawan, Barangay Alihawan. Unya maghangyo lang kami mga igsuon, kato mga voluntaryo, kung madungagan mi mas maayo, babay maglalaki nga mutabang. Unya kung naalang mo'y kahoy nga ikahatag, ikadonate nga kanang magamit nato sa paghaligi, kay na problema kami kung sa pagpangita og kahoy nga magamit sa paghaligi. Basin na mo'y mga kahoy nga kanang dangerous or makahadlok, makatumba sa duol sa inyong panimalay, mahinyo nang ipahibalo ninyo namo. Unya amo lang dayong adtuon, unya na may atong tigabas nga mo trabaho ni ana, no? So again, kung naa mo ika-donate nga kahoy, ikalipay namo ang inyong donasyon. Daghang salamat, maayong buntag kaninyong tanan. Paliog manindog alang sa katapusang panalangin. Sa isinta na dahil si Father Vanix, kay 1952 man siya, yung birthday karon July 10. So 60 siya karon, mo 61 siya July 10. Ang Ginoo manaakan ninyo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan,
ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Natapos na ang misa, dadang kalinaw ni Kristo.